ka. Asa kami ba? Asa kami? Bago malik. Saan? Ano bikin utang? Oh, menang belum? Sing, mumpung laban lah. Lu bagi gamit na lang, gulman mo lang. Di kayo, gamit tuh, inilang siguro. Gulman mo to, ganyan kaya eh. Hindi lang gamit na, gamit na. Ito sa CR. Labunon sa CR. Ito rin nasa CR ng labunon. Sulan. Oh. Lumutang dito, atong basa na ito, balik dagat. Manok ko. Manok. Oh, jauh manok bro. Ay. Ayan. May sabaw naman. Ayan na, sabaw. Kuhan, sabaw. Manok na, Demo? Ano daw? Ano ba? Kananas pula? Ano daw? Tawa. Dula. Ano ba? Manok? Manok o gulay? Ano ba? Kanang pula? Manok, gulay. Gulay, gapa daw? Gapa kami. Gapa lagi. Yatag ni boss. Manok, di ada na yung ulo. Kita dia mesti dengar. Kan school ni. No more than usong. Ikaw na kung pagdaog-daog. Awa. Bukan boleh ni Renday. Bisa ko. Bos, bangun to bos. Tuloy lang sa tenda. Pagpasak karon ha. Ya karon ang gugma, basta tayo ligo. Jesus man. Ada lagi kayak tinago apa no lagi. Ini pa. Mayarok na jud. Bisa ko bang? Mang dito wala lang ko sa matulog ila si Ding Mang. Mo ba? Ha? Ang barkada mo, makita mo ba? Oh. Ano karon? Ano wa mo kilaglaan sa dito? Di naman. Tama mo. Lagi ka nang katawa nga dala hilak ba? Na? Mama ko ba Tapan na yun ninyo. Ay, paha naman ko boss sa mga Bang ha? Mahisugatan ng mga kaagi ba? Mang. Mga.
Discute lagi ng group ng kuwan alumni. ba? Kung labot alumni no. Ano magkalabot na tagayuin mo ka? Ano kagula ka giguan? Ganyan gani, kung asa ka nag-graduate dito ka, tanan nag-graduate sa UM. Ito daw yung waman kabalo ko yung Ada mo target. Aso ka. Anong batch mo na? Tanan ni graduate anang 89. Na, no. Naman. Tanan nga ni graduate kung Tanan UM. nag-graduate sa UM, isa man sa tuiga. So, iga, pero 1989, mao na sponsor. Kani, abang sindi taon. May magdala. Roni. May sponsor mo aba. Sir, kay kula na po. Kami. Tama ka. Athletic sa iyo. Dali, butang dayon, kurinte, go! Ambil tabi. So, dali, mga... Ano ko sa dito? Oh, nandun kayo na plaza. Luod. Ayaw, ilupri pa man. Uy, ayaw na pag Ano di man mag-break? Nanang ko'y press na sulod. Uy, ilis. Muka na. Kapag yan, yapon. Kapag anak ko. Sige. Wala pa to. Okay na boss, mamain na ka. Jesus name, ayun na. God bless. Thank you. Wala. Na, maura dyan niya akong mabutang na. Ah, ino masa? Ayan. Kaya na? Ino. Na, maura dyan niya akong mabutang daw. Kaya? May 500 at pwede mabutang kainit. Taon niya. Tatuloy nga alam. Ayay. Ano gani? Alang nga pait. Ayan guys, yan yung nakita nyo na inom sa binukal nga ice kay grabing kabuhi ha. Yan, naginom sa kininit nga ice, binukal nga ice. Dalag pa.